Unsa na kang orasa ron bay sa kong relo? Oh no. Ito bay, ko jud ako mga kauban ay ron bay. Adto na ako bay siguro kay mga alas 9 na siguro, alas 10 na. Ang sabot ra bay kaniha nga. Mag-abot mi dito sa crossing. Gaya ng mga bataan nagsabot ng may dili mag-abot sa namang orasa ron alas 10:30 naman wa ko man Japon bay. Abot bata sila. Kanina ako park. Kanina ra park oy. Ano dugay pa park atong sabot pa alas 10 na park karo pa makanabot park. Isugo mo ko sa akong mama good ba. Kay gidugo ang mama ba. Kay papalit ko niya kuan kining napkin niya. Pag-abot ng tindahan bis napkin ang paliton, pampers may gihatag. Asawa na ito paglak ka kayo park, udto naman park. Pagkaabot pagkatas ng matuanan ni park, udto naman kayo park. Si Kwatog ba, tutog pabutong kadali. Bay, pati pamundo kayo bata ako, dalas 6:30 na ba? Sige, paabot na nato kadali. Kaya pa man sa oras. Siguro bay. Bay, isip pa ito atutumbyaan bay niya. Mga luutos ito lain na pagkatong batasan bay. Kaya pag ang batasan ni Kwatog bay, maras ng ulo kunggok. At ito pabutong kadali bay ha. Waan, eh. Nang paabot na itong kauban doon, bay. Bay, gani nga rami nagpaabot bay nga. Ako na isa ni bay, kamutan ko bay. Gani nga ako nagpaabot ni mo bay nga. Napay kurba ni mo murag kag ataba niya, gahi ng ulo ni mo. Kanang ikuan bay ba? Ay sabot alas 9:30. Yan karon alas 11 na bay. Dugaya ba ni mo? Wa ka kabalo bay nga. Mount Ararat itong adtuan bay. Pwede ka pila ka oras sa mo abot dito. Kabalo, bay, kang hawa ko service. Ginambog pa kas ko gahapon bay nga manghulam ka kabibig ampang og bike. Kay tag 500,000 to. Samantala nga ako bay, 200,000 ang palit tanawa. Napay ka di na pud buyag bay. Nya, kaya ka ning abot bay. Nga musakay ka sa kuha bay. Sakay na lang gugugod, kinama na ko ano, na may kragadiran niyo. Maigo na ka bay, imong naong bay murag tubol. Sigaw mo ko diri, naabag na yung bike niyo. Duha, dako na yung bike ko. Kadi hindi mo ulo bay, maigo ka bay. Sigaw na, ano mo sakay na lang, di ko dagi. Adi ko musugot bay. Nya, di ko kakuyog ano ninyo, imo, di ko nimo padtoon. Mangita yung kagsakyan nimo bay. Kay wa di jud pa din akong bike bay. Oh, tingko ko bay. Oh. Sus aloy ni bay. 200,000 ang palitan ni tawa. Oh. Dahil ito sa palit mo, nakapangit ang bike nimo. Nya, di pwede ko pasakyon. Bay. Oh no. Ikaw bay, kung muting pagpangit bay. Kapalit ka bay wala. Wa tiniil man gani ka bay, napay kukul mo magpuul bay oh. Kapal, layo ba ito ang gigitanan nun, itabok na og sapa. Nya, di ko niyo pasakyon, di ko niyo pakuyugon. Awa di ko mahimo bay. Adi ka bay kala bay. Di ba nagsabot man ta nga di ta magbike? Ano nagbike mo? Layo kay to bay, di pwede bay magbagtas to bay pati dito layo abay ba. Dito ka kay bay kala bay. Dito ka. Dili lang ko sa bay, sa dili sa kay ba? Di lagi bisag dako ni kay bawal mo ni pasakyan kay kuan man ning 300,000 ang palit na ninyo sakin-sakyan mo pagpalit imo eh. Sino na mo kay kapag dili gugod ka. Mahal na ninyo sakin-sakyan na nimo. Sakay ko ba diri sa lang mo diri good kay. Di ko kakuyog ninyo. Ayaw lagi. Naunsa naman tao na eh. Pagpalit Wala imo ko eh. klaro isabot nga. Dapat kauban man ta, dapat di ko niyo bayaan ninyo. Lagi palit na ko lagi bay. Duha Mahal lagi ka. pasakyan lagi. Kapangit ang bayikan na oh. Di bay ako lagi ni pero Sige na gud sakay na ko ba? sa mong mama ni kay 300,000 pagpalit na ni. Makabalos naman jud ko ninyo ba? Makabalos jud ko ninyo. Sige, makabalos ako ron ninyo ha. Pag makapsanta mo. Makabalos jud ko ninyo. Bay. Biya na to si Katig bay. Aw, wa jud tay mahimo na bay. Biyan nyo to na bay. Kay wa Japon bay ato ibugos bay ka dili man pwede jud basa-basa sa kayo sa tuwa bay. Laalang pugsun jud nato nitong mga bike bay nga maom jud ato isabot jud ta nga isa-isa ra jud tag bike ya karon sa uman di bay nga pasinsan jud kay bay. Di jud ka ka mo pwede makasakay diri bay. Sabay lang ko ninyo, sakay lang ko ninyo hod. Na dira ko sa likod ba? Sige na sakay lang ko. Di jud pwede bay. Basta manglakaw na jud mi bay. Bahala jud ka bay. Kumusunod jud ka makakita kag bike bay sunod lang bay. Una bay. Sakay ko ba? Uy. Sakay ko ba? Ay ko ninyo biyahe. Na makabalos naman jud ko ani mga tawaan na babe. Apsa na tamo ron, makabalos jud ko ninyo. Wa ani mga tawaan na babe. Wa jud ko pa kuyuga bay.
Sakay mo ko silang bike ba? Di sa hambog jud kay ba? Makabalos man jud ko ning mga tawhana gid ba? Makahiram ra jud ko og service. Makabalos man jud ko ning mga tawhana ba? Wa jud ko pasakya ba? Ang di mga tawhana ba? Wa jud ko kakuyog bay. Bayra lagi mo labay tos bus berting karon bay. Makahiram kog motor ani bay. Kakuyog bay. Bisig mo labay lang turon. Ay salamat aji motor bay. Boss. Pwede, mahiram ko motor di. Ay, nami lakaw ba niya? Ako lakaw dito, nami lakaw ba niya? Wa ko kala pasakya bay. Hiram ko motor bi. Kadali ra. Bili ako kay Bob nito, Bil. Oh, ako rin balag tubi ani lagi. Gi, Dagan gasolina wala. na, butang anib. Oo, adyo to, Bil ba? Ni hiram mo na ako, ako rin balag tubi ani. Sige, sige. Basta ang pingin niya kay Oh. mahal din palit na kuan eh. Lagi, ako na ko na ni. Hiram mo ko bi. Pagdali na dia, bugaya ko ni mo ko. Oh, kaya ko na motor ha. Ora gay magpahiraman diyan niya dugay pa jud kayo. Dugay pa jud kayo mo kuan. Dugay pa jud kayo kanang mo hatag ba. Putang ina na, asa maron sila bay? Naka ko service karon. Asa maron mga wato, siguro mo gusto mo ba? Apsa na? Awo na ito. Baik lang sana. Uy, kung barkada to bay ba? Si, deal bay. Lah, isa na ron. Isa man bay? Isa na ron. Onya! Maura na yung service? Ha? Maura na yung service, ha? Maura na yung service? Ang sama, hindi mo na-apply yung pagkaan ka mo. Ang hindi mo ba yung pagkakta? Kami na ako lang, wala magpapagtunga. Onya! Onya! Nagsama! Napakita niyo yung mga service, uy! Di ba mo? Uy! Bahala ka niya! Muhiraman ka, pati ayayan ni mo. Oh no! Masakay ka, los ni mo. Masakay ka? Ayahay kay ka. Unong bay, bay, bay. Nya, mo na yung service? Ah? Oh, no, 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 no. Service ah? Ah, kapangitan na yung service ni mo? Ha? Kaya mo ha? Nya, Kuhan mo motor bay. Pili Iya, bay, palit mo ni bay. ayab dool sa motor. Ayaw na gigunit na. Nga, hindi mapagunit. Gunit raman. Ang inama. Ang nanag ayaw na ba kay mahal kay palit na ko ani kabalo ka. Ayaw lagi, ayaw gunit-gunit ga ayaw, gunit-gunit ga ba? Siguro ko. Ang inang sa mga gunit mo Gunit ka ng nga. doni. Ay, inay nyo ha, gunitin na kapangit na yung service niyo. Bay, kailan lang ang motor bay, dili mo bay ba? Nangina pa ka bay. Say dili ako ah. Kay nung berting ni bay ba? Eh patagalan jud ka ba? Oh, Ako ani oh. tinawag ni siguro bay. Di ba kasi gani mo Ang pangalan mo na pi. Asay pangalan mo. Walay pangalan ni basta ako ani kay ako driver, ha? Ako Oh, ani imo, kay di ako ba? driver. Unya, unsa man? Ha? Ikaw duol man ka magunit ka? Ay gunit-gunit diya. Eh, Sa unsa ni gunit mo ka? Nung gunit man daw ka? mo gunit ko eh. Nindot ikaw motor no? Oh, Oh, nindot. nya, masakay ka. Masakay ko. Oh, ikaw ano nahilo mo ka? Ha? Di bay. Eh, nakailaday ka ni day, nakailaday ka ni day. Ha? Ang gadyo ko bay. Ah, Nung no, no. berting di bay. Ako ang driver ani ba nya sa berting? Isa may berting ko na ilang berting. Ngapain ba yan? Berting di bay. Karapag kita nga nga yan kas bay ba? Katrawa ba? Ang ginao. Kas Oh, karuna. napay ko ano, napay. Ay, ha. Ligid na oblong. Usi oblong. Oblong. Oblong ano? Yan, napay makina na kuan. Kanang Pangkuan, makina sa pambut. kanang inyong bike, So- kanang inyong bike. I-bike niyo ipanglabay na na. Labay mo na muna. Kumarbahan na mo palit na na. Ya, imo be, pila may palit ko na be. Oh, Tulok ka milyon eh. wala mong kay palit ng bike ganun. Motor na ino. Ako rin yung gitaguan. Hilang bay. Ako surya ni bay. Gago di ko bay. Tulo ka milyon. Kana ako nung itsura bay. Wala mo nga kapahuman patahin na sinina ni mo bay. Tapay ko na pa sa ako. Ko ni buboy. Oh, Secret millionaire ni. napay height ni mo bay. Kung kilo Millionaire. kung kana mo gasto sa Ikaw, bubo boy. bay. Imo pa nang gipalit og kanang anling bay. Di mo taas pa ka bay. Oh, nya karon. Oh, sa kay chirikir. Nya karon kay maadto naman jud ko. Karon kay maadto naman jud ko kay atong lakaw ron. Nya, biyaan sa kamo. Ha? Oh, sige, Dili kami. Pwede pwede mo sakay na Ay, dili. Ah, sabay, sakay na. Ako lang, di sa tabangan Dili, ko pwede eh. daging mo sakay. Sa ki bentakar mo na sa lubong. Saktar. Ya, himbog mo kay kabay sa ka motor ka bay ba. Motor lang kay Dili pwede mo sakay. Bay dili lagi pwede mo sakay. Bay kay ang pwede mo sakay ni 6 ray pwede mo sakay ani. Abay, pag Mga lalaki. Set.
So, Ikaw bay, hambog dito. Hawa na ba? Hawa ba? Kinagi ko, hawa ba? bala ka dyan. Magi ko ba? Asa mo na pagi yun, bala ka. O, daro. Magi ko. Onya, Imo anang motor, wa man kay nay kuan kung bago pa lang napanay sa imo Iro iro. na gini na. Kaya niya usaman. Matro ni. Matro ko. Dili matro ko. Bus ko taw. Oh, ano man? Asa man yung motor bisa asa naman yung gidala. Ay, saba dia. Baru umusan man. Ay! Saba. Ay! Oh no. Ay, ate siya. Sa problema ninyo. Ano sa ganyan sa mga bay? Ano sa mga bay nga? Ay, sir, ay boss. Ano sa boss Berting nga? Naginambog sa nga 3 million daw yung palitan eh. Nga ingon siya sa kuha. Sa mga buwang. klaro. Saba. Sa manay mo Umusan naman tao. Ako man ni. Ayog saba. Saban, Ayog saba. Dia ba kay. Kay pato na ko. Ako ra gani silang Ay, gikuan. kay magpalit pa ko kuan, magpalit pa ko napkin sa kong uyab. Di, pero tinawag boss niyo. Ano boss? Mo din boss. Boss. Kuanin, saban, problema ninyo ra. Dili. Susad, kay nang hinambog siya na iya daw ng motor. Boss, wala mo ko manghinambog. Wala ko manghinambog. Ako ra ingon nga ako ang motor. Wala ko mingon nga akong gipalit. Kuanin, sa problema ninyo. Di boss, may naong mo boss, mo magkubutan boss. Asa man ay sa boss. Dili sa mo kayo nga papatunay ka nga imuha ni motor. Asa may restro ni mo ni boss? Nga pandaw ni imong pangalan pagtaas boss be. Ay, sus ninyo, boss. Ay, kita ka ng drill. Tanawa na, nadragi sulot. Eh, daw. Uy, kuya, wa ba mo kapilido boss? Lubot man ang imong apelido. Ay, pagpulot kaya ako ng papilis. Boss, unsa man boss? Pero boss kay mula ka, baby, dili kadayon ani ba? Di lagi pwede, boss. Kaya, lakoy-lakaw po na ko ah. Dili boss kanino boss turan ta. Daman mo yung bike. Pasakyan ninyo na eh. Sa may problema Dili ninyo. boss kay pwede. Mahal kayo na mong bike. Yung pasakyan na mo na. Sus, kanan yung bike. Ibaligyan niyo yung bike. Pagpalit mong motor. Oh, Sok na lang ta. Sok na lang ta. Kapag kwato mo, bugiro kay kang Ambog ka, ayos siya. Tama ko di mo pasakay god. Ambog kay ka. Nga imuha. 3 million imong palit niya pag abot-abot abo din pagkataw-katawa pa ka pagkakagnaw wa kay ulaw. Di mo pa. Ay, now. Unang Ito na po. Sa mong ginabuhi ba? Bugiro kay kabay. Kaya ingon-ingon pagkaganiha bay sa mua bay pag abot ni mo diri bay pati tuyok pa kabay kaya tulukan ni tuyok sa mua bay pag hinambog pa ka sa pinaano ha. Dili mo imong motor bay. Kay manong berting man ito bay. Di na ba kayo ba nago kuninyo gud ba? Di mo mo pakuyo gud ba? Sakay ko. Asa mo kamo sa kabay kala bay? Karindi ra gud. Di mo sugot bay. Alakaw na mo, pangakaw na mo. Hambog Di na ko makuyog. Di bay magisulod ka bay. Hambog di ka bay. Ala, di na ko makuyog oy. Bahala na, saka lakaw na mo. Hindi, wala na natin ng pagkabarkada na to. Boy na kadaot mo bay kamalinood ka gahapon. Bahala mo oy. Oh sige, bay. Ato na sa ambiyaan bay. Sige. Sagay na sa bay tara. Sige. Sagay na sagay. Tara. Hambog magkana bay. Sige na. Masumbagan pa na ko na bay. Lugsot pag igita na bay. Tara bay. Oh my God!